Oh, grabe minusa pasahero karon eh. 2 ka oras ako nagturno diri ba. 200 biro kong kita oh. Oh, diara, tibong ko, sa lanang ruwas, mapit mo nigmaa, sakay na. Yati, wala may turno nga motor oh. Nagdali ra ba ko? Uy, pasahero ning bataan eh. Stop, sakay na. Oy, sakay ko boss. Boss, sakay ko boss. Park lang ko. Oh, sige, may problema. 50 lang plate eh, sakay na. Ah, mahala ko to na 50 oy. Ay, nabuang pilam di gusto plate ni mo. 20 ra mo na diagod. Naunsa naman tao ng 20 eh, di man takabawi ang nagrodo. Ah, di na lang ko sakay ni Moy. Mangita na ako glain. Bahala ka diya, di po ko pasakay si Moy. Pangitaglain dito. Di unta ka masakyan oy. Grabe na yung mga ni mga bata ron, no? Yati. Wa may turno motor diri bay. Nilarga man siguro sila. Ini, pasahero na po na eh. Psst, Joy! Sakay ka! Oy boss, sakay ko. Nanal pasahero oh. But-but lagi mo sakay na. Mahal ka ng pangay pliti ng Revira na. Gana. Boss, pasakyan ko boss bay. O sige, sakay. Asa man ka? Sa park ra unta boss ba? Ay, park raman di ay. Sakay na, 50 lang. What? Binua mo si Quinta oy nga. 20 ra man guna good. Naunsa naman yung tao ni nga. Pariya naman ka atong bata ganina. Na. Dool mo kay na boss. 20 ra man guna. Ay, bahala ka diya. Kansi kayo na skrudo na. Sam maseruhay nga. Mahal maging pangayo. Hala day. Lakaw! May kasakay mo diya ag 20 rin yung pliti. Sam, Revira nga. Mahal maging pangayo nga. Park ra man unta ko. 50 pa ngayon no. Oh, 50 pangayo. Basta mahal lang nga 20 ra man unta pliti dito. Yati lang ng Revira na. Mahal kay pamilite. May tagdi lagi na siya masakyan oy. Ganiya ray ko si Kampo no. Yay, Jo! Wa may turno motor, Jo! Grabe, inita na. Uy, ako yung pasahero ba? Uy, may 2 ka chuy, oh. Psst, mga chuy! Sakay mo! Sakay mi, boss! Sakay boss. Alina, aman mo. Sakay mi boss. Kuan mi park ko. Ay, so, park raman di ay. Sige, 50 lang, sakay na. Mahala po kayo si Quinta oy. Eh, 20 ra, boss. Sos, otro, ang punin ng mga tibaghaka ni. Pachuy-chuy yung purma. Wam di mga kwarta. Langan, mahal ka pangayo god nga doon ram ta kay na. Bitaw! Sige na, boss. 20 ta. Larga na. Na, tingalam tag mo sakay na. Ay, bahala mo di ay. Pangita mo glain dito. Yati si pangit radyo. Nakalong tadyo. Parang Tuara, wala sakki nilakaw. Mahal mo kay pliti. Mo na gaba niya. ay, klaro itong tawahan na ito na. Mahal kay pliti. Astang mahal na jud, di pa jud pangyo. Mayroon po wa mo na nakay dito. Diya umigikan siya. Astang mahalag pliti. Ah, way ayo ng tawharan na. Di ta man na kaya na. Di na gyud. Matay siya nga itong upat ka pasahero. Saan man ako niya? Dapat niya yung teknik na buhato na ko. Makasakay ni sila ba? Kabalo na ko. Tanaw na ito niron. Di ba na sila manakay sa kuha? Oh, pre sakay! Park! Pre sakay! Larga na! Di sakay daw. Uy, nalibre na lagi na. Lucho sa siya. Kaya wala na mo sakay siya ha. Tara, manakay ta, libre na na oh. Tara, abanti ta! Oh, pre sakay na! Libre na, boss! Libre na ni! Sakay! Naaraman din yung tirada ni. Boss, lock man boss. Ay, sorry. Lock di ay. Kaya lang ha. Oh, abri na na. Uy, abri na, yun na. Ay. Ya, okay mo diya. Ikaw nag-seatbelt na ka? Ay, siyempre, matik na oh. Boss, lagyan ta kay igang kayo. Ipulang aircon ha. Kademanding ani mga tibaghaka niyo. Libre ra ba pliti ha? Sige na boss, larga na kay igang kayo. Tubutong singot. Oh, dugaya mo larga niyo ako singot ba oh. Paghuwat diya ba? Oh, abot na to sa park ha? Ah, grabe gipalupad, babuni mo boss. Dali ra kita ni abot. Ay na tagyo nakalibre tag pliti jo. Ang 50 jo ipay na tong snack ron ha. Aw, matik na kaon na gud pastilan. Impas din improving ron. Ay, salamat na abot na gyud. Akong chika ba nagpaabot na. Ops. Kadali lang. Wasay mo na og ha. Ulat lang yun. Diasa mo. Anong dili man ta panaugo na ni nga? Naabot man ta. Ay, basig sa imo abris pultahan ba? Ah, libre pang pliti. Mura pa tagbalisipi. Ay, salamat kayo sa pag-abri sa portahan, boss ha. Ops. Bago ka muna og pliti. Uy, yung ka libre. Libre sakay lagi yung nakabutang dito. Pero na yung nakabutang dito nga libre mo na og. Patay, isahan ta ni.
Dako ra ba kayong kahoy oh? Ay, atian, ang tawanan niyo. Baramaan ni mo boss oy. Ay, ugway mo ha, tagpliti sa inyo ha. Huwag do'y makanaog sa inyo ron. Yate, pila mo pilitan eh, para magkanaog. 100. Bayad na. Yate, times 2 man po. Ay, susay na sige ka mo. Oh. Naog na. Sa pambubin oy. Ikaw. Di. Reklamo diha. Ano kayo pang snack, Jo? Mata ka na. Nakaaraman na day. Nya ikaw diha, nagunsa pa man ka, mura ka prinsipe. Saan man nga, wala na ba ko lang kwarta? May labot ugwa kay laing kwarta diha. Bayad na. Ay, atian, pang dito ba na ko din sa kong uyab? Ikaw na. Napakay pa pusip-pusip, buha nga ka, mura ka prinsipe. Naaram din kwarta diha. Ay, dali raman day kayo. Basta maayo lang yung ka mo diskarte. Easy ra yung money.